Sa akong kagalingon nagtuo ko nga ang usa sa mga importanteng na imbento sa tao mao ang samin. Wa talibay nga way samin ana to makita unsa ka importante ang samin sa atong kinabuhi. Tungod kay kini ang nagtabang kanato sa pagtan-aw sa atong kagalingon. Diba? Sa asat ta na ang jutay samin labi na sa mga budget sa bag ana na jutay samin. In kaso kaligway samin ang ato ang kining na cellphone himuon nga samin. Kaya ron makita na to nga maayo ba ang pagka-plaster sa makeup, lipstick, maayo ba ang napabatay mga kunot-kunot sa atong naong, no? Nga sa atong pagpanudlay, nagyunay samin kay aron nga plastaron pag-ayo atong buhok, ingon man sa mga laki, mamalbas, nagyunay samin. San asa magsuon importante kaayo ang samin kay atong makita kay diha sa samin ato ra sa kagalingon na makita, di ba? Mana sa ang samin may suon bisan og na katabang kini pero sa physical aspeto lamang, in the physical aspect of our life lamang ang iyang mahatag. We need a kind of spiritual mirror, espirituhanon nga samin sa atong kinabuhi aron makita nato ang ato ang kinaiya, ang ato ang moral nga kinabuhi, ang ato ang spiritual values sa atong kagalingon ug atong makita ang atong mga plano ug unahuna. Kana atong kinahanglan usab ang spiritual mirror. Munay purpose ngano nga natay spiritual director, advisor kay sila ang mirror sa ato ang kagalingon. Spiritual mirror. Sa Ebanghelyo may suon, usa kini ka warning sa Ginoo alang sa tanan nga mapahitason, garbuso ug arogante. Kay kung atong tan-awon pagayo honestly lamang sa atong kagalingon, honest lang tang magtan-aw sa kagalingon nga sama sa saka nagtan-aw kitag samin, atong ma-realize nga kita mga makasala. Ako makasala, sila kitang tanan mga makasala. Wag tay angay ipanghambog nga maayo pa ko nila, mas buutan pa ko nila. Kundili kitang tanan atubangan sa Dios mga makasala. Muna nga si Jesus sa Ebanghelyo nag-ingon nga ayaw kamo paghukom sa uban. Kay kun maghukom ka sa uban, hukman usab ikaw sa Dios. Ang unsay sukdanan imong gigamit sa uban, mosab ka na ang sukdanan sa paghukom diha kanimo. Kay ang paghukom ang gud magsuon buhat ni sa Dios, dili atoa. Pero na magayon tay mga judgment nga gihimo sa uban, tentative ra na, dili na final. Kay kung final lang ati itong paghukom sa uban, kada mamita nga kana siya kay narabay kinaiya nga ingon ana libakira, tentative ra na. Di ta maingon nga mao na gyud na. Di na to sa ingon nga isod na to ang tao sa kahon unsa labila na nga mao na jud ni. Mo na ning mong paglantaw kaniya hangtod sa kamatayon. Dili ingonana ang kagustuhan sa Dios ato paglantaw sa uban. Kay kung inana ato ang kinaiya nga mahukmanon ta, judgmental sa uban, what if og masayop ka? Mauwaw ka, di ba? Mauwaw ka kay daghan ra bang hitabo nga mahukmanon. Diba ito isa ka bata ingon nga kanang nagduwa-duwa o kwarta ba nakitaan sa kagawad sa barangay unya kining gidakop sila kay nagsugal ko no gaduwa-duwa ko to kwarta kasugal nagiingnan sila ngit-ngit pa sa alkitran ng inyong kaugmaon mga undoy kay mga sugaro mo mahimo mong kawatan uban pang yang gipang sulti niya pagkadako sa bata ang usa na himong pari ang usa na himong nga businessman o wa gyud or nasayop gayod ang maong kagawad sa paghukom sa maong bata. Mo na maigsuon nga tendensya manggod nato no nga ato makita ang unsay maot sa tao, dito makita ang unsay ihang pagkamatarong. Kay bisan pag unsa ka maot kadautan ang tao, still has something good in himself. Napag yun may bilin nga gamay nga kaayo. Dahil kung tagaan ka o usa ka one sheet of paper nga puti, nga tuldukan nimo gamay nga itom, nga ipangutanon ka, unsa may imong nakita?
Di ka mingon sud nga ako nakita papel, mingon sud nga uy naituldok anang tunga na itom. So mo na tendensiya sa tao. We tend to see the dark before the light. We tend to see the evil before the good. Muna nagsuon nga sa sa maong ebanghelyo, ayaw kamo paghukom matud pa ni Jesus. Kay si Santa Teresa sa Calcutta, mingon siya nga our main mission as followers of Christ is to love. And so, if you judge people, you have no time to love them. Sa ikaduhang adlaw sa nobinaryo, ang tema nato San Pedro, modelo sa paghinulsol. Kay botang kinabuhi ni Pedro, gilimod niya ang iyahang magtutudlo sa makatulo kahigayon. Apan gipasaylo siya. Dili siya, wa siya mahisama kang Judas nga nakasala siya batok sa Ginoo, pero wa siya maghinulsol. Apan si Pedro, giangko niya nakasa siya, naghinulsol siya, ug naangko niya ang pasaylo sa Ginoo. Muna magsuon nga atong tan-awon to galingon, atong tan-awon ang atong mga sayop sa kinabuhi, atong mga sala sa kinabuhi. Instead nga kita mo hukom sa uban, kay kini bitaw mahukmanon taming ka, ikaw manggod, di ba? Ikaw hinungdan nga nagkalit-silitsi hong kinabuhi. Usara ka tudlo ang atong gitudlo sa uban. Apan ang tanang tudlo, ang ubang tudlo nagpunting sa atong galingon. Kung nagkita mo blame sa uban, blame mo usab atong galingon. Kay kita usab ang hinungdan sa unsay nitabo nga dili maayo sa atong kinabuhi. Muna nga kung ingon na nakita na to ang samin sa gugalingon nga kita usa ka makasala o kita ang angay blamon sa gugalingon, munang atong huptan sa makang San Pedro, ang usa ka minusulon o mapabsanon nga kasing-kasing. Hinauton ta.